Mga dilata sa karne nga nasakmit sa pantalan sa Sugbo. Padong naunta kini i-dispose kagahapon na kinahon nga mga dilatang processed meat ang na-hold sa mga sakop sa African Swine Task Force sa probinsya dito sa Pier 1. Nasuta ang maong shipment gikan sa dakong tindahan sa lalawigan sa Bohol. Naka-address ang kargamento sa kumpanya din sa Sugbo nga nagpasi sa Mandaue City. Gikuha sa GMA RTV ang habig sa kumpanya kabahin sa mong shipment. Nahinabi na mo ang supervisor sa mong kumpanya nga mipasabot nga sila ang distributor sa mong produkto dinhi sa Cebu ug sa Bohol. Duha ka buwan ang nakalabay na pull out na ang mao mga items sa tindahan sa Bohol tungod sa ASF scare apan baguhay lang kini nga na-ship paingon dinhi sa Sugbo aron i-dispatsar o gubuno na ang wa sila magdahom nga ma-hold kini sa pantalan. Feedback kasi sir, bali itong mag-recall yun siya ba? Instruction yun, nagikan sa among supplier. For destruction purposes yun siya sir. Sir, wala mong idea sa kita na inaanak at